So before ko mag-start ani na video, warning lang, consider yourself warned. Dili mi mga pro trader, gi-share lang na mo among nahibaw-an basin tay makatabang mi. So sa trading day naga-earn pud mi. So share lang na mo ha, pero dili mi pro trader. Nagyud po yung mga time na mapildi mi. So share lang basin makatabang di ay. So start na ta. So nanaputa diri sa to ang channel. Ang ato adang i-discuss karon no kay ang ako ang strategy na gamit, mga indicator na gipanggamit i-discuss nato na karon. So kani day no kaning ako ang mga indicator kang Sir Bibiano day nako ni nakuha ano si Sir Bibiano mga itong reference. So sure ko kaila mo ana sagaran mga Pinoy na trader kay kaila kang Sir Bibiano. So kanina mga indicator sa iya ni gikan nya unsaon ni paggamit sa iya po ko nakabalo. So akong gi-apply nya okihan ko kay mas naka-profit man ko paggamit nako ani ng mga indicator. So share lang nako no ang ako ang strategy kay basing day naapoy pareha nako na mo fit pud sa ilahan ni mga indicator. So start na ta. Ang akong indicator day nagamit kay tulo lang, duha ka moving average nya isa ka Renko Straight channel. Kaning blue mo ni siya ang moving average 200. Ang kaning pula mo ni siya ang moving average 20. So, kaning nay mga lingin-lingin kaning pula o green mo ni siya ang Renko Straight channel. So karon unsa man ang ako ang strategy. So kung mag-analyze day kog chart no ingani ra kadali. So mato ko sa D1, ang ako rang gamiton na indicator sa D1 is kaning blue or moving average na 200. So sa iya ko mag-base kung uptrend ba or downtrend ang market or kana na pair. So for example kung mato ta sa lain na chart, so for example kani pag ang mga candlestick nasa ubos ani na indicator kaning blue or moving average 200, pag nasa ubos ang mga candlestick pasabot ana downtrend na siya. So pag napod siya sa taas, itatag na sa taas ha. Sa pag nana siya sa taas, uptrend na siya. For example kani mga candlestick maabot diri as taas, uptrend na siya. So nga na lang pimangita na ta example. Kani USD CAD chart. So pare ani kung makita ninyo ang candlestick ani is nasa taas sa moving average na 200. So uptrend siya. So nganong kailangan mahibaw-an kung uptrend ba or downtrend ang market. So dira mo kita mag-base kung mag-sell ta or mag-buy. So pag for example kani uptrend, ang atong entry ani is buy lang gyud. Para lang sako pero depende na po na sa inyong discard no, pero para sako basta uptrend buy lang gyud ang atong entry. Pag downtrend pud siya, ang atong entry ani is sell lang. So asa man ta mag-buy og mag-sell, kano sa man ta makabalo na mo sell na ta or mo entry na ta, kano sa ta kabalo na mo buy na ta. So ngani na siya no. Sample kani uptrend man siya sa D1. So ang atong entry dapat is buy lang. So moadto ta sa lower time frame 30 minutes, 1 hour or 4 hours. Kay dito ta magtan-aw og mga good entry or mga signal kung kano sa tamo entry. So tan-aw ta sa 30 minutes. So sa 30 minutes kay uptrend man siya, maghulat ta og mga signal. So for example kani diri pasabot ani pag mo signal ning green na lingin, pasabot ana mo buy ta. Pwede ta mo buy dira So kani pwede ta mo buy diri So kung inyong nakita pag buy na to diri ni saka gyud siya no. So niubos na po siya balik.
signal na po siya diri ni isaka na pod. So nga na lang, so diri ni signal siya, grabe niya pagsaka. So ana lang no bay. So miskan pag naay signal dira na pa sell, di kita mo sell kay ang trend sa market is uptrend man. So ana lang na siya kadali. Nya isa pod nato na tan-awon is kani moving average 20. Para mas safe kung ni signal na siya diri ayaw sa og buy, hulaton nimo na ang candlestick mula pa sa iyahang moving average na 20. Kay ang kaning moving average na 20 siya ang mag ingon kung unsa ka kusog ang momentum. So kung nilapas na siya diri, for example kani nilapas na, so kusog gyud ang momentum ana pasaka no. So nagtuloy-tuloy gyud ang iyang pagsaka. So ana lang, kung nara sa inyo kung mo entry din mo diri ang inyong maging kalaban aning indicator is news lang og fake signal. Mora na inyong kalaban sa indicator pag magamit mong indicator. Pag walay news or di siya mo fake signal, sure win gina siya. Sure na mag-profit mo ana. So dito na punta sa downtrend. So kani downtrend sa day 1 naman siya sa ubos sa moving average na 200. So downtrend siya. So ang atong entry ani dapat is sell lang. So ato na punta sa lower time frame, ngita tag mga signal. So for example kanini signal siya direct sell. So pwede ta nimo entry diri Pag signal niya og sell, pwede ta mo entry. Pero para mas sure, hulato nato na mula pa siya sa moving average na 20. So dapat maubos siya, ang candlestick maubos sa moving average na 20 para makita gyud nimo ang kakusgon sa momentum na paubos. Ana ra na siya. So nga na lang no, ingani ra ko kadali, ingani ra ka simple lang ako ang strategy. Pero ga profit mo po din noon. So kana sell ka diri or diri ka mag-sell. So ana niubos siya, nisaka siya kadali pero niubos na siya. So ana lang no. Kanang sawan mo mag-close trade. So mag-close trade mo kung mo signal check buy, kay musakan man na siya, close trade mo ana, or kaya magkuan ra mo sa support and resistance niya, pinakaubos na yang naabot. So ingani na no, kung wala kay makita na signal sa 30 minutes, balhin ka sa 1 hour. So diri ni signal diri pwede ka na, kung naka-sell ka na diri so dako-dako yung kag na kwarta no, kanya ubos gid siya. So ana lang, ayagin mo pag entry og buy. Although mutaas man siya, pero kung mag-buy ka sa downtrend na market, bantayan gyud nimo siya kay kanang imo man yung, kung si Sir Bibiano pa yung pestoryahon, imong gisugat ang baha, kumbaga ang tubig na padung sa imong gisugat. So imposible jud kayo na kanang kuan no, na makalapos ka ana. So dapat kung unsay agos sa kuan, mao gyud imong sabayan. So ingana ra kadali ang ako ang pag-analyze sa mga chart. Nara na sa inyo kung inyo ning sundon, pero sa ako pang giingon, kanya-kanya man tanin niyo kuan lagi mga technique, mga strategy. Importante ra man ni maka-profit. So ako lang gi-share ang ako kay basing nay ganahan ba. So kato mao lang sa karon. Salamat.